May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa lahi ko. Iiwag ang akong tulong dito sa akong katawhan. Light Them with My Word. Ang atong Ebanghelyo, pinutlo kang San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 28 hangtod sa 24. Kanina siya nagpadayon ang ato ang pagpaminaw sa o pagtuon sa Ebanghelyo ni San Marcos, no? Diha sa iyang pagpanaw gikan sa Galilea paingon sa Jerusalem. Ngani sa nini ang ato nga kanana ang Ebanghelyo nakaabot na gyud sila, no? Gani wala na nato hisguti ang gatunto ang pag-abot nila nga gitagbo siya sa kapaga nga mga tao nga nagdala og palma, no? Kay Palm Sunday man. O gihubo ilang mga jacket o ilang uban pa nga mga kanang cloak or ilang mga biste kay ilang gibanig sa dalan kay si Jesus niabot kanana bitaw sakay sa asno sa donkey, no? O nindritso siya sa paglimpyo sa mga kananaang sa templo nga daghang kapamaligya, daghan og money changer o uban pa, no? O diha nagsugod sa kananaang pangutana sa mga punuan nga mga Parisiyo, Sadusiyo, katunto ang mga magtutudlo sa balaod. Nagsugod ang pagpangutana o unsa ba asa ba ang imong otoridad niana. So karong Ebanghelyo hulagway siya nga naay usa ka magtutudlo sa kasuguan nga nangutana, no? Madto kita sa kanang Ebanghelyo sa bersikulo 28. May usa ka magtutudlo sa kasuguan dito nga nagkadungog sa ilang panaglantugi. Nadungog niya nga maayo ang tubag ni Jesus. Busa miduol siya ug nangutana pud siya, no? Unsa ba gayud ang labing mahinungdanon nga sugo? Labing mahinungdanon nga sugo. Ngani makita nato nga kani nga pangutana. So mubalik lang taw gyud si Jesus dito sa kananaang balaod ni Moises, no? Gikan sa napulo ka sugo nga gihatag sa kananaang Ginoo kaniya, no? Ngani makita nato nga nangutana na gyud sila og unsay pinakaimportante nga sugo, no? Unsa ang pinakalabing mahinungdanon nga sugo? Kay kaniniagong 10 commandments, ila kaning dugangan o mga commandments. Lalimbang kaniabot og kanana ang 613 ka commandments. So karon nangutana gyud kaning usa ka magtutudlo sa kasuguan. Ngani nadunggan ako, naibawaan ako nga mao ni usa ka isyu pod ang ilang pagalalaisan sa mga Hudiyo during that time, no? Sa mga Parisiyo o magtutudlo sa kasuguan. Gitisningan nila si Jesus kung tanaw na to og makatubag bagyod siya, no? Kung asa gikan o unsa bagyod ang pinaka mahinungdanon. So kanini ang ato ang kuan karon, kanini ang 613 ka mga gipandugang nila mo kaning naglangkob sa Tura nga balaod, no? Nga kanana ang gapangita sila og unsa ba gyud ang key or core or parent nga kanana ang balaod nga mao'y basihanan sa tanan nga balaod. Pangitaon nila nga kanini ang kanana ang parent nga kanana ang balaod o pinaka labing mahinungdanon mooy kanang basihanan ining 613 nga
balaon doon. So sa bersikulo 29 mitubag si Jesus ang labing mahinungdanon nga sugo mao kini. Pamatia kamo nga mga taga-Israel. Pamati kamo nga mga taga-Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao lang ang Ginoo. Busa higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong una-una, ug sa tibuok mong kusog. Ang ikaduha nga labing mahinungdanon nga sugo mao kini. Higugma ang imong isikataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Wala na ilaing nga labaw pa niining duha. Ani nga balaod sa Tura or balaod sa Hudiyo nga gihimo nilang 613 kanang balaod nun or kanang sugo or commandments, 365 nini is mga prohibition kanang ginadili no muna sa ilahang balaod gibutang yun nga dili ni no. Example lang, paghugas sa plato, paghugas sa baso, kanang mga babae nga pag-upan ng anak, no? Dili makasulod sa templo, kisa lang makabasa siguro sa Torah o kisa makasulod dito sa pag-worship nila. So, dagan kayo mga ginadili, no? Niyana, no? So, og 248, no? 248 positive o positibo or ga-support nga mga sugo or commandments, no? So, gidivide kini nga kanana ang dili kay bugat o bugat nga commandments, no? Kanang bugat nga commandments nga dili kayo importante. But katong bugat yung kayo, importante yun to, no? Nagi mga detalya niyad ko. So, mga kanaganing mga iskribo o kanana ang mga rabay, sulayan ba yun nilang summarize, bisang mga propita gani, no? Ang balaod. Kaning istorya ni Jesus, iyang gitubag, mao man kanini ang naa diha nakasulat sa kanana ang Daang Testamento sa Deuteronomy Kapitulo 6, versikulo 4 hangtod sa 5. Mao man ni ato ang first reading, no? Mao ni nga opening verse, no? Nga usa ra gyud ang Ginoo. Mao man ni ang sima nga paga kana bitawng iampo sa mga Hudiyo kada adlaw. O wala, unfortunately, wala ni sa 613 ka sugo or commandments nga ilang gitotal. Kani bitawng since God is one, kay ang Ginoo usara man, usara siya ang Ginoo, no? So mo man ni ang kuan kanang gana na ang naa sa first reading. Ang Ginoo nga atong Dios maulang ang Ginoo, no? Mao ni ang pinakauna gayod, no? Nga commandments o sugo og sima nga i-pronounce nato nga sima nga nagpasabot nga pagpaminaw, no? To hear atong paminawon sa daan nga testamento, mabasa nato ni siya. Mao man ni siya. Pamati kamo o katawhan sa Israel, ang Ginoo nga atong Dios maulang ang Ginoo. Higugma ang Ginoo sa tibuok ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong kalag, sa tibuok ninyong kusog. Ayaw gayud ninyong kalimti kining mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw. No? Muna nga itudlo kini kanunay sa inyong mga bata. Sa kabataan, isgutin ninyo kini kung anaa kamo sa inyong mga balay, o kung nanlakaw kamo, o kung naghigda kamo, o kung mubangon kamo.
ihigot kini sa inyong mga bukton ug ibutang sa inyong mga agtang aron sa paghinumdum kaninyo. Sa man ni pagbutang sa bukton nay gamay nila nga kanang panit, nay gamay nga panit unya isulat dito nila kani nga sima ug ibugkos nila silang bukton, no? Bukton ug nay gamay nga box nga ibutang nila dito ang gisulat nila nga sima, ibutang sa agtang ug hiktan ug usab kananaang isulat po nila kini diri sa kilid sa mga pultahan diya sa ilang balay, no? ug sa mga ganghaan sa lungsod kuno, no? Para i-welcome sa mga kananaang ilang mga bisita, i-welcome po sa mga katawhan nga mosulod sa lungsod. So brothers and sisters, mao ni ang sima, no? Nga ilahang iampo dili, ilang gipahinungdan kada adlaw. So ang sima kung tanaw nimo dili magyud kini siya commandment, but mao kani naghatag og pundasyon diha sa kasuguan sa pagigugma sa Ginoo. Ngani diha gani sa kanang bersikulo 5 nagistorya kani nga ang atong pagigugma sa Ginoo gikan rin sa atong kasing-kasing, gikan sa atong kalag, gikan sa atong kakuso, sa atong kusog, ug gidugangan pa gyud, no? Ni Hesus nga gikan sa atong mga hunahuna. Muna siya sa verse 31 siya wala na lain nga commandment or sugo nga mas labaw pa diini. Ngani ang kanini ang gihisgutan ni Hesus, no? Nga kanana ang paghigugma sa Ginoo ug paghigugma sa atong isikatawo kanana ang ga-summarize man ni sa first o second tablets sa ato ang 10 commandments o sa Decalogo, no? 10 commandments. Ngani sa primerong tablet sa 10 commandments, makita nimo ang relasyon sa Ginoo nga naghatag day nato nga kinahanglan nga kita loyal, no? Masinubtanon gayud kita sa Ginoo. Makita man ni sa Exodus kapitulo 20 versikulo 3, no? Or sa ikaduha pod nga commandment, makita nato nga ato ginang likayan ang kanang pagbuhat, no? Pagbuhat og Dios, no? O pagtuo sa Dios or idolatry, no? Makita na to sa bersikulo 4 ngadto sa 6. O dili nato pakyason ang ngalan sa Ginoo, no? I-respeto nato, ibutang nato sa insakto nga kanana ang pagtahod, no? Sa ngalan sa Ginoo nasa bersikulo 7 o sa katapusan sa ikaupat nasa bersikulo 8 hangtod sa 11 nga ato ang yung pag-obserbahon ang Sabat or holy kanana ang kanang holy nga adlaw sa pagsaulog diha sa kanana ang gitawag nila Passover meal, no? Or Sabbath day. But sa ato sa New Testament pagsaulog sa adlaw nga Domingo kay adlaw Domingo man kita gitubos sa atong Ginoo, mao man ang ihang pagkabanhaw, no? Ug ang second tablet sa Decalogo o sa 10 commandments, no? Makita nato diha nga ang ato ding relasyon sa isig usa, no? Naghatag day nato nga ato ang tahuron, i-honor nato ang atong ginikanan, atong amahan ug inahan. Makita nato sa mao gihapon nga kapitulo 20 diha sa bersikulo 12, no? Og dili kita magpatay sa bersikulo 13, og dili kita magbuhat og kanana ang pagpanapaw sa ato ang kaminyoon o sa ato ang kanana ang kinabuhi, no? Or adultery. Sa bersikulo 14 dili kita mangawat,
panghilabot sa laing butang, no? Diha sa bersikulo 15, o kanang ang pagbutang-butang, false witness, no? Kanang ang pagdaot sa uban, pinagi sa ato ang pag-witness nga kanang binuhat-buhat lang, no? Nasa mao gihapon sa bersikulo 16, o kanang pagkasiloso, no, sa uban na sa bersikulo 17, no? So ang ato ang Ginoong Hesus naghatag nato nga ibalanse nato ning, no, duha ka kasuguan. Ang usa ka tawo nga maghigugma sa Ginoo, but wala maghigugma sa iyang isig ka tawo. Kulang gayud kini kaayo, no? Nay ubang tawo moingon nga nahigugma ako sa Ginoo, but iyang gika silagan ang iyang isig ka tawo, no? Siya dako nga bakakon. Gikan sa unang sulat ni Juan, kapitulo 4 bersikulo 20 ngadto sa 21, nagaingon nga ang moingon nga nahigugma siya sa Dios apan wala may gugma sa iyang igsuon, kanang tawhana bakakon. Kay kung ang iyang igsuon mismo nga iyang makita wala gani niya higugma, unsaon niya pagigugma sa Dios nga wala niya makita? Busa mao kini ang sugo nga gihatag ni Kristo kanato. Ang tawo nga nahigugma sa Dios kinahanglan usab nga mahigugma sa iyang igsuon. Sumuna siya nga consistent gayud ang ato ang pagka mahigugmaon sa to ang Ginoo. Lisod gayud kani, brothers and sisters, ngani kita kasagara masinati nato ni sa adlaw-adlaw nato nga buluhaton, masinati nato ni kay ngano man adlaw-adlaw kita nakipaglambigit sa ato ang trabahante, nakiglambigit sa ato ang kasilinganan, labi na sa ato ang member sa pamilya o sa ato ang kananaang membro sa simbahan, no? So diha sa kapitulo 32 mingon ang magtutundo sa kasuguan kaniya. Nag-ingon kaniya ni Jesus, husto ka magtutudlo, tinuod ang imong giingon nga may usa lang ka Dios nga wala nailain, ug ang paghigugma kaniya sa tibuok nga kasing-kasing, sa tibuok nga kusog, ug sa tibuok nga hunahuna, ug ang paghigugma sa atong isikatawo sa paghigugma nato sa ato ang kaugalingon mas mahigugma, mas mahinungdanon kaysa tanan nga halad nga sinunog ug uban pa nga mga halad. Sa pagkadungog ni Jesus nga husto gayud ang iyang gitubag, mingon siya, hapit ka nang mahisakop sa paghari sa Dios. Pagkahuman niadto wala na gayo na nangahas sa pagpangutana kang Jesus. Pagtubag niya sa katuntuang magtutudlo sa balaod sa iyang question, si Jesus nagsunod kang Moses nga commandments, but iyang gisummarize ang balaod sa Hudiyo ug siya iyang himo lang nga duha ka commandments: loving God and loving your neighbor. Pagigugma sa Dios ug pagigugma sa atong isigatawo. Sama sa katong batan-on nga lalaki nga sa ato ang ginahisgutan sa ebanghelyo, no? Ingon siya nga believe kay Jesus kay gikan sa kananaang commandments, no? Kasuguan sa ika-5 hangtod sa ika-10, no? Iyang nabuhat tanan. Wala siya magpatay, wala siya mag-commit og adultery, wala siya mangawat, wala siya magbutang-butang, no? Ug nag-unor siya sa amahan, believe kay Jesus. But ginan siya ni Jesus ug usa lang kakulang nga wala nimo mabuhat, imuhang ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug ihatag ang halin ini didto sa mga pobre o mga kabus, no? But wala niya mabuhat, subok kay siya. Kaya nga naman,
Wala niya mabuhat kay ang Diyos usara. Ang Diyos dili nato buhaton ang pagbuhat sa Diyos. Unsa may iyang Diyos. Ang ihamang salapi, ihamang kabtangan. No? Mo nang dili niya mag-give up. Dili niya mabaligya. Dili nimo maangkon ang gingharian sa Diyos kay wala nimo gibaligya ang imuhang garbo, ang imuhang pagka Diyos sa imong sapi. No? Sumurag po na siya, dili kalayo sa gingharian sa langit. But, i-give up nimo, imong ibaligya ang imuhang kagulingon nga garbo. Imuhang kahuyang sa imuhang ibaligya nimo tanan o ihatag sa mga kabos. So brothers and sisters, sa mga Hudyo ang nagtudlo sa balaod, insya nga dili kalayo sa gingharian sa langit. Kulang ka sa ekspresyon nimo, no? Sa imong pagkaikaw, pagigugma nimo sa Ginoo. Dili yung pagkwinta lang kapila ka nagampo, pilay imuhang gihatag sa templo o pila ka kana mga kana ang salapati o baka bakaron o karniro nga imuhang gihalat. Dili lang kana. So brothers and sisters, dili kuno layo ikaw diha sa gingharian sa langit. Kani usab nga mensahe kana ni Jesus sa ato ang Ginoo kanatong tanan. No? Basin ba yaong nagkwinta lang ta, pilay atong naamot sa simbahan. Pilay atong nahatag sa atong niyaging bagyo. Pilay atong natabang. But sa atong pagtabang, sa ato ang paghatag, sa atong pag-atiman, sa ato ang mga kaigsunan, nitubo ba kita? Mahigugmaon ba kita sa Ginoo? Nahibawan ba nato ang iyang plano diha sa kaluwasan? So brothers and sisters, mao kana ang ihang kanana ang mensahe kanato ug ang atong pagtabang ba nga gikan gayud sa diha sa atong kasing-kasing, basin ang atong pagtabang sobra lang ug sinsilyo lang ang atong gihatag. Dili yun tanan na atong kasing-kasing atong gihatag sa atong Ginoo. Naghatag kita sa ato ang pagtabang, wala diha atong kasing-kasing, wala diha ang atong gugma sa Ginoo o gugma sa atong isig katawo. So salamat kayo mga kaigsunan ug may gabi sa tanan. Light them with my word. Iiwag sa akong katawhan ang akong. Sa ngalan sa Amahan, sa